Mayong hapon ka natong tanan. Mayong buntag sa ubang bahin sa kalibutan. Ako si Dudong Morallo. O ako si Cherry Ann Lim. Kaming duha karon, si Cherry ug ako, mupahanay sa atong diskusyon. Pero, Cher, atong ibuti pasabot ani nga atong diskusyon karon usa ka free-flowing lang ni siya nga discussion kay di mi kita inana ka. Although ikaw belong to the Chinese community, being editor pa gyud sa Sunstar, ya ako sa nawong landaan Pinoy na Pinoy. Pangmasa gyud atong dang so naata atong ipasabot ang discussion unya atong tagbuon ang atong mga discussion gikan sa atong mga viewers sa tibuok kalibutan, labi na sa Pilipinas kay mas maayo nga magpagkabana kita sa atong nasod, no? Kay ug di kita magpagbana kinsa pa man, no? Musamot kita og magitawag nila og kaut-ut sa unahan kung ang matag usa kanato way pagpagabana. So atong nahuman naman ang State of the Nation address sa atong pinalanggang presidente, no? Noynoy Aquino. So kamo hibalo ko nga nakakita gud mo sa TV kay gipakita man ni sa tanang television networks o sa mga radio. So ang ato na lang dire ang ako kabildo og mga huna-huna para nga mas mapalambo nato ang usag-usa kung dunay mga huna-huna nga ipasupot unya, di ba? Sir, kami sad isip mga tigpahanay ako og si Cherry doon na sad may mga hamong mga nahuna nga gusto namo ipasupot base sa among kasentian isip mga sakop sa media dinhi sa Subo, di ba, Chair? So, while we're going to give the highlights of the SONA, no, that was just delivered by kanang President Aquino, pero akong initial comments lang ato dong, no, kanang it was a different President Aquino na atong nakitaan karon. Dili pare sa una bitaw na very combative siya, na murag siya mangaway, mangan sa iyang mga kontra, pero karon murag lahi siya, murag conciliatory, no? Emotional. Yes, niya. Pero sama sa naandan sa naaging mga SONA, makita ko na siya murag yung fashion show kay ang mga labi na sa mga babae, Chair, kay grabe kay ang mga pasiugda nga kuan estilo sa sanina, di ba? Na gawas mga laki kasagaran barong Tagalog raman og dili ka ng Amerikana, di ba? So puro sa babae makita namo labi nakita na ko si Nancy Binay, grabe kay ito yang costume ra og Pilipiniana nga unsa toy mga twist, di ba? So usa gid siya sa gipaabot kay kani magong SONA ikapila gani ikalima nga SONA. Second to the last na niya. Second to the last niya kay tapos ang termino 2016. So kaning SONA manggod mura nag-report ang atong pangulo sa Pilipinas unsay nahimo, unsay ang nakabot aning hangtod aning panahona. Unya naghatag po siya og mga plano kung unsay umaabot labi na sa iyang kuan sa umaabot nga mga nakatapusan niyang mga bahin sa iyang termino. Kitcher? Yes, in fact, nagsigi siya og mura naman siya nanamilit o doon na pa siya 2 years sa iyang speech, no? Dili pare sa una, no? So, kanang kuan siya, kanang aware siya nga second to the last na niya kung kinsay mo puli niya, nagbili na po siya mga kanang mga thoughts on kinsay piliun sa mga tao na mapuli niya na maka-ensure gyud nga mapadayon ang mga kanang bag-o nga reforma na ang iyang gisugdan. So hinatunta nga ang atong mga nananao karon mo pasupot sa silang nahuna para mas daghang hunahuna mas nindot mo gawas gyud ang siguro insakto og labing maayo natong buhaton isip katawan isip mga Pilipino para kining tanan para lang sa atong kaugmaon. So dili basta-basta ang SONA, kundi usay ko ni ka-importanting bahin sa pagpangalagad sa usang presidente kay matagsugod sa regular session naa sa atong balaod nga ibutang diri Article 7, Section 28 sa atong 1987 Constitution nga the presidential address to Congress at the opening of its regular session. In this case, joint ni siya nga session. So, sila mga tanang magbabalaod, siya isip leader, mulatad o mupahibalo sa katawan ug asa na kita karon. Pero karon asa kita padulong. Pero karon I'm sure na excited na kay ang atong mga viewers mahibaw-an kung unsa to mga highlights sa SONA, pero kana inigbalik na to after this break. Hilig ka ba mosaya og hip-hop? Chance na nimo kini.
Apil na! Sa Sunstar Bisdak Magazine, bangga sa sayaw Metro Cebu Edition. Aduna kitay managlahing eliminasyon. Sa dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Talisay ug Lapu-Lapu. Alang sa duwang impormasyon, tawag sa 254-6100, Local 123 o 203 o pangita si Chamrical o Giovanlu Bacalia. Have your daily dose of Sunstar News. Para sa mga highlights sa Sona, no? Kanang magsugod ta sa katong para sa Cebu, kay naigo man ta sa katong Typhoon Yolanda, ni ingon si President Aquino sa iyang Sona nga na-approve na ang pag-implement sa rehabilitation plans na gisubmit sa atong local government units, no? Nya diri sa Cebu, ang naigo ra ba nato kay 15 kabuk towns o usa ka city sa north nato, no? So ang gipangayo nato ra ba kay 12.2 billion pesos. So nindot na magsugod so, na nindot kaya na natong para mga Subuanon nga, no? So dako na itong kalipay nga labi na taga Norte kay sila gyud ang direkta nga makabenepisyo ani. So ka 12.2 billion, so minaot ato nga mapaspas na kini unya mahiuli na ang atong mga igsuong Subuano sa Norte sa ilang naandan nga panginabi ug dili kay makauli mas moobante pa tungod sa tabang tungod aning pag-aprobar na sa 12.2 billion, no? Unya balik gusig na ma-release na ang funds, no? Ma-release na ang funds. Dili ra na para sa ato Cebu, no? Dito pud na sa provinces sa Iloilo, sa Samar, Leyte, Tacloban, Eastern Samar. Pero kung 12.2 billion for Cebu City lang eh. So ang hinabang yan itanan more than paani kung including na ang ubang na right? Yes. Unya katong nag-expect ko ba kay init man kay ang controversy dito sa disbursement acceleration program, pero wala kay gisulti si PNoy ato, no? However, na siya gisulti sa sugod pa sa iyang Sona nga under the DAP gikuha nila diri ang 1.6 billion pesos na training for work scholarship program para sa Technical Education and Skills Development Authority. So murag ang ipasabot ba nga naabit tay good ni come out of the DAP kay daghan may nitiran na kung giunsa na ninyo paggamit ana. So muna nagsugod siya nga daghan ang nakabenepisyo ani more than 200,000 people, ha. So 223,615 ang beneficiaries ani. Tinuod na chair nga ang DAP, actually, dinot man niyang DAP, no? Kay, ang atong Korte Suprema, wala man siya ni question about per se, the DAP, no? Ang DAP, ang katumang yun ang kuan, kanang, yun sa pag-implement, no? Ang proseso ba? Yun sa pag-implement mo ng illegal in, partially illegal, ang ingon ang atong Korte Suprema, no? So, doon ay mga tinuuran, pero kuan mo guni siya, Chair, 160 ka projects nga gigastuan sa sulod aning kuan karon gi-question nga DAP ni PNoy, di ba? Yes. So kada isa mo nang dunay daghang gi-question nganong kini kay disbursement to accelerate mo gani siya. So ang uban di kay siya ni sari nga di kayo siya inana ka matud pa sa uban labi na sa mga walhon nga anong katumay gibutangan nga di man to mo ka-accelerate kay sa atong ekonomiya, pero sa ilang side pud sa kampo sa presidente ningon sila nga mo accelerate. So grabe kay ang debate, pero anyway wa kayo murag palabay lang kay ang DAP kay balo siguro si PNoy nga usa ni sa mga controversial kaayo nga issue sa nga nakaduig kaayo sa nga administrasyon karon nga nabalaw siya og kaning pasabot. In fact, there was I think last week or the other week nga ni hatag sa national statement for para lang yun sa DAP, nag-defend siya sa DAP. No? Mo to basta kay DAP per se, di kay siya sakto na siya, pero ang kato ng uban mga sa akong ginkaingon ang mga projects kay sa pag-implement o kato ingon lang overboard kana bitong transfer from executive to just cross-border transfer. Nagiingon sa Supreme Court na unconstitutional siya. Kay ngano, usam ko na sa control god kay usay maabusuhan. Ning usang noy nganong kuan sa nga questionon man nga para sa tinarong. Okay, di ta mo question para sa tinarong pero magsunod ta sa balaod. Kay what if ang musunod nga presidente di pareha niya? So mahimong abusuhan. So we have to follow the rules god. Mo na ang Korte Suprema para sa ako lang ha.
nga sakto po sa ilang desisyon na kinahanglan, we have to be strong with our control sa government. Kaya di lang mataghisgot sa panahon ni Pinoy, kundi sa umaabot pa. Kaya mahimo na siya nga nagitawag sa kanang mahimo niyang basihanan sa umaabot nga si Pinoy gani. Ngana so. Unya doon katong part of the reason po na ngano bitaw tong gi-strike down as unconstitutional ang certain parts of the DAP no. Kay tungod atong naay ang mga projects na gigamitan sa DAP no na kwarta kanang wala to siya sa General Appropriations Act. Nga kada tuig magpasad man na sila ana mo nilang national budget. So that's one of the reasons no. Ug ang isa pud ana is nganong ni-declare sila nga naanay savings na mo pa na at the middle of the year. Manon una kuno sa tuig. Actually doon na ako DAP sa una, yes, pero wala na ibawit. Pero at the beginning of the year, magkuha na silang savings per agencies, no? Nga na 10% savings na at the end of the year, ilan ang kuha ibutang nila sa katang pundo or what we call DAP now. Mo lagi kay accelerate man ni President Aquino. Ang lahi kapin wa pa ganin na human, iya nang ikuha nga naputol kay sa hinay man mo nga agency mo patuman ani nga mga project. So stop na ako nagkuhaon like what happened sa katong kanabitong sa mga airports pagkuan sa mga restrooms, pag-improve sa atong restroom nga wala din napatuman, so na-stop at the middle of the year gikuha ang kuan gituwa sa DAP. So ini nga klase nga kuan mga gi-question sa like grupo, so di may tama abogado pero hibalo ko nga daghan kaayong mga nabasa niyo na sulat bahin ani. Ang ato lang is to facilitate niini nga mga mukuha ng mga discussion sa panahon ni Kuan Sona kaganina kani murag sweeping ra kay para nako wa kay niya ni gi-entertain kay balo siya nga issue. Oh, grabe kaayong issue. So daghan ba kay mga question. Napaman sila motion for reconsideration. So kita din natang discuss ana. Unsa pa laing highlights imo nakita? Naapoy kuan katong nag-discuss siya nga na ay expanded na ang conditional cash transfer. No, na ay pondong 12.3 billion pesos. Kining conditional cash transfer dili ni siya marag dole out ng bitaw. So kanang Department of Social Welfare and Development mo identify sila katong mga pobre kaayo nya. Tabangan nila in terms of health and education. Kwarta but you have to meet certain conditions. Like kailangan kung mabdos ka magpa-prenatal, postnatal, kung mga naka di pwedeng ikaw ra, kahinanglang naagyoy ka ng trained professional mo tabang. Unya ang imong mga bata kailangan paskwelahon. Unya i-check nila nga kailangan 85% of the time every month ni sud gyud sa eskwelahan ang bata kay itangtang maka sa program kung dili ka mo follow no. Unya naapoy ang mga parents paatinon pod og family development kanang seminars, natudluan sila parenting, kay usahay wa sila kay baw silang responsibilities, no? Pero may selection of program kay di lang ingon na murag dole out ba. Kanang motabang sad ni sa maternal mortality bitaw, kanang na may mga women na mamatay, mga anak ana so tungod pugson sila pagpa-prenatal, ana postnatal, matabangan sa ilang health. Unya mga children apil man sa program na kinahanglan magpabakuna ana ba, na check up sa bata so motabang sad sa child mortality. So tanan na ni dan. Maayo kayo na sa nga programa Chair o plano sa atong presidente. Mga ato lang sa pagkaroon mahinaot nga matuman ni kay narabatay mga suna sa nangagi nga naa sa ato na akong gi sana natay nag-research ta ba unsay nangatuman unsay wala karon. So daghang kipug kayo sa nangagi sa ato na hisgutan unya pagkaron so nindot kayo no. Kung matuman gyud ang maoy tumong sa maong programa kay nindot kay labi na hibalo ka duha ka tuig na lang ang iyang termino. Ako I doubt kung fully implemented na siya during sa iyang term as a president, but ang musunod ana no unsa ka puy kuan sa sunod. So lakbitan ako gamay katong dabgan na mo to ingon sa Korte Suprema nga we have to be strong with our bases para nga kisay mosunod maayo og di or dadunon nga unsa nga presidente basta ang check ug balance sa balaod sa atong gobyerno, foundation sa itong gobyerno na in place na. Yes, pero importante kain kuan ini conditional cash transfer kay this has to do with our poverty level bitaw. So niingon sila, niingon si Pinoy na ang poverty incidence na naog na gikan sa 27.9% sa 2012 ni unya sa 2013 na himo ng 24.9%.
taas gyapon kay no, murag taas gyapon. 1/4 sa atong tao na sa poverty level. Unya kibaw kaon si poverty level dong. Wala siya kanang murag ang latest na poverty threshold nila is something like You're earning. hapit sa 19,000 a year. So, kung i-divide na nimo siya by month, mura na siya every month nga mga 1,600 pesos. So, kung nakadapita and below, mo na ma-considered kag poor. So, nakabati ko sa mga, nag-monitor pa ta sa mga national TV, na nakabati ko Sulita Bunsod, no? Ako, nakusyang giunsa pagkuha na nga mga computations sa poverty level. Sila nag-measure Kay siya, naingon siya nga, doon na sila rating, labi na sa UP ko no, nga base sa projection sa administrasyon. Kuan magod, kung maghatag ka sa projection, labi na karon, ila ko nung gipaubos ang ilang projection, ilang ipataas ilang projection sa poverty level para integrate nila, muguha nga ubos ang kuan rate. Pareha nang, unsa to pag-explain ni Munsod nga, pareha ng projection sila for employment. Usually, million man to. Like sa atong mga previous administration nga, pagsugod siyang Sona nga, I will create 1 million jobs. Pero karon ang isaad niya, dili 1 million. Less daw 1 million according to Munsod. So, basing sa data nga ilang kuhan, mauna kuha ang computation sa kanang mga mga agencies. So, mugawas nga, nakuha niya dool ang target. In fact, tanawon kan imo ang limo nakuha na duol siya sa target nga tungod kay gipaubsan niya ang projection. Pero kibaw kalayo pagkaina sa atong international na commitment. Mausan. Okay, we're supposed to hit mga 17 thereabouts percent na poverty level by 2015. That's next year. So layo pag yun kay ta. Pero di lang ta hinahinag paingon dito. Di lang ta mag-hisgot og data. Mo tan-aw na ta palibot nato kung tanaw na to og sa man kanang arang na ba ni mga tao, tanaw ko na to sa dapit sa pier. Kung tanaw nako na lang gyapon ang mga squatters area nagtapon og dahil dapita, para nako kung naa dapit diri sa asa ning na duol sa mga estero na muyo naa lang gyapon na dapita, para nako that's the best indicator nga papagyud magunsa man ning magunsa man ning mga maayo nga 1% increase atong kuan or paglo. Pero pag tanaw na to sa atong realidad sa palibot, naapaghapon. Di ba? Pero tas yung kayo na nga problema sa bakon. But at least ginahinatag paingon ito. Unya, so usapang highlight ato sa Sona, naasay ka ng proud ka ay tanong nga for the first time na atay investment grade rating, no? Dihatag sa tulo ka buok ka ng bugat nga ratings agencies na ang Moody's, Fitch ug Standard and Poor's. That's the first time na we had that. Gi-upgrade pagita samot karong year. Yan dako kay na siya kuan katabang nato dong kay for those nga kining kita know we earn man, the government earns revenues pero dili man good enough atong earnings ba. So in order to finance our projects, we have to borrow money. So kining maay nakitag if we are given a good investment grade, makabaro na ta at low interest rate. Dali rasad. Dali ra pod kay nay nisalig ba na mga kanang lenders nato. So it's easy for us to borrow nya cheaper pod. So di po kay dakong burden nato ba kay kita ba mabayad ana taxpayer baya di ba kay bayaran baya ang utang, no? So this is a very kanang good development. So unsa pa laing kana makaingon ko nga maayo na nga development kay atin sinihinay ta nga mahawas sa atong kanang pagkalumos sa utang, no? Ning mention ba to siya na atong debt, ang atong utang compared sa atong gross domestic product, ang GDP mo na atong kanang the value of our kanang economic activity in a year, no? Nagsigig naog na nga figure. So it's good ba? Kay kung dako kaayo maglisod puta og we need to repay it ba? So the lower kanang value of that kanang proportion anang debt sa GDP mas maayo, no? Nya kuan ba ang atong kuan kanang debt service kay kanang sa national budget na may portion ana gyud na ibayad sa kuano sa atong utang, no? Ang interest ila man i-appeal sa national budget na bayaran nam, it's now murag 15% na lang of the whole budget. Kaysa una 35%. So imagine ang tanan natong na budget ang 1/3 ano mo ato na gud sa kuan bayad sa utang. So kamay na lang kay mabilin sa serbisyo. So karon ni lower na mas okay na. Negosyo pag rule nato kung gamay na nabilin. Ako chair personally ganahan ko pamati sa mga Sona, labi na usas ang gipaabot nga mabati kanig yung bahin sa agriculture. Kay ngano, number one, bisa pag usaon nato og
tuki bisag unsa pa nato in English, bisag pa unsa nato ka high-tech sa kanang sabi kay ita sa mga technology kay kita lagi ang texting capital sa world. Ang bottom line usa ta ka agricultural nga nasod. So dapat ang gusto ko makabati bahin sa agriculture yun. Pero anyway, na-mention man ito niya katong towards the end. Pero it was just a repeat of ako nadungog sa maniaging suna o kanang ako nadungan sa balita para lang ula kay konkreto, no? Nga kinahanglan ang mag-umat tun-an nato sa dili lang backyard farming kundi usagid ka is massive farming. I mean kanang pang negosyo good, no? Pero iyang gi-focus karon iyang gisulti na katong nang hatag silang equipment katong murag equipment and mga rice mills, that's to reduce the kanang post-harvest losses bitaw. Pero asa man nagpita, ipangbutang. Wala siya mo specify. No? 1.5 hour mo report ka imong nabuhat sa usa ka tuig. Ang akong gipaabot nga usa gyud plan, overall plan sa atong nasod nga usa ka agrikultura pa Luzon. This is rice, kuan, kanang producing, kani identify. Kay bulo ka, ang food security is very important. Yes. Bisan pag usa to ka high-tech, magutom atong tiyan, daghang mga buang, daghang mag-wild, daghang mga hacker. Yes, that's true. No? Dako na siyang project. Project. Muna akong gusto, pero para nako, it was just, ang suna ni Pinoy, is just, murag, wala lang, i-repeat of kana akong makita nga mabasa, makita sa TV, o badungog sa radyo. Motoy akong busog anyway ug busog ang katawhan malipayon so mukatay ra na sa mulambo ta as an industrial country man manghimo na ta. In fact ang ubang mga nasod di ba sa wala pa na sa nahimong mga high-tech kay nga nasod ni boom ang ilang economic agricultural kuan sector ahi sila nasod ana kita high-tech man ta diretso wa pa gani nato atimana nga atong kuan o ikaw seryo pero nasa district 1 ka na nag-build po mga farm-to-market roads. Yeah, farm-to-market road. Pero ako, daghan ko kaila nga kuan kanang kontraktor na ako'y, ang pamilya na mo, na ako'y pagumangkon nga, dako sa nga kontraktor. Na ako pangipangutana, ko nga nag-open ka ni nga road, nga nang i-open man eh. It should be with plan nga unsay ma-develop dia sa agriculture. Kaya mag-unsa man ang farm to market road open lagi makita ang infrastructure sa usa ka mga politiko. Oh, nag-open ko diri og kuan, karsada 5 ka buok for what? Basi kinahanglan na kag usa. Ang upat adto na sa ubang dapit. Kay infrastructure like bridges, like kanang roads should be in conjunction with in English mo kuan pang masara ba akong cancer no? Kinahanglan doon na ni say ikibaw ka na. Oh, doon na ni say kuan kinahanglan doon na ni say kauban nga plano kung unsa himo na ni kay daghan kay ko nakita nga roads nga dito sa amo sa Mindanao kay Mindanao man ko nindot kay pero umang ang galakaw-lakaw dapin sa daan talaga sa rin magtan-aw ko sa pila ka minutos may ganing sa usa ka oras may gani mo agi nga tricycle wa ko nga what's this for so sayang ka for tingay ka foresee sa future nga daghan na kay mo agi dito do you have to think of the future di ba think the future pero guba na ini ka future ikaw nagduda kuno na ikaw ang farmer ari ba sa next issue sige okay. Ang next issue naghisgot sad siya nga mas naa na industrial peace karon ang management ug ang labor mas murag nagkauyon na kay gamay na ang strike no sa 2012 murag duha na lang ka book strike sa tibok tuig 2013 usa na lang o karong 2014 kinahanglan wa na jud basin og kuan basin siguro ang mga mamumuro maantuso na lang nagantos na lang sila dili na sila ay kapoy na kanang strike magantos na lang kuan ni kaluoy sa atong mga mamumuro dili an makareklamo kay inig barog dia tsugi din ka sa trabaho kay madlock di ba na bagay worker di mo reklamo imposible na di anong usa ra man strike naa sila bagong system okay, 30 sige. Days na mo reconciliation okay sabot-sabot bitaw ang tanan naara magit sa sabot-sabot tinuon pero anyway para nako kanami usa ra ka strike dili na indicator nga industrial peace basin og nagantos ang taon ato mga mamuo kay daghang kay mga mubiya kani sa trabaho na ipulo ka buok nag-atang so ang management sad sayon ra ka papuwaon kay nabi makapili siya sa siyam nga nagsunod so daghang kay mga konsiderasyon no para nako katong istorya niya nga usa ka strike dili kay naputoy another way ron ang pagtanaw mo usad na nga basin siguro mantason maybe usa sa tong ingon nimo one reason nga do na nay usa 30 days agreement pero karaan naman na siya actually nga naman na before settlement naman
Okay, ang naghisgot man tag infrastruktura ganina, no? So, ang report ni PNoy double na ang budget sa infrastructure. Gikan sa 200 billion sa 2011, nahimo ng 404 billion sa 2014. So, which is good. Kanang bang infrastructure, no? Kung ano siya, kanang nabito siya dakong multiplier effect. Yeah. Basic Daghan ang sa taga-ag trabaho nimo ana ba kanang mukuan kag infrastructure, mga workers, sing ana na apil ang kanang ang worker gid mismo no nya na mga mason, mga laborers, unya na pa na ang mga cement firms maka-benepisyo niya kung makasweldo na sila, makatabang sa ekonomiya kay mapalitong pagkaon sa nina ana dugan-dugan ikaw na pangutan ato nga wa pud niya na butyag unsa nga klase nga infrastructure kay sa ako lang gaingon kani mga politiko labi na kay na budget infrastructure dako kayo maglumbaan ay akong project ani dalan diri upat ka buok magpalusot ani nga ibutang diri sa akong district ana or sa mayor or gobernador. So mas may siguro nga nakuha sa ang unsa nga priority project nga iyang katoy akong hidin nga pangutana lipay ko nga dako sa infrastructure but at the same time mura kog na subo kay unsa ka ni ang sod di ba kani pero sa DAP nga nindot ang DAP niya pero ang mga projects na gibutang dito na ang question so pero remember na wala ni pork barrel ha gi-declare unconstitutional ang pork barrel mo man to ang naay ka ng possible abuse bitaw of the use of the funds. Kung makita siya 25 billion pesos, imagine 70 million every year for each congressman, 200 million every year for each senator. Ang vice president naapod siya 200 million per year, no? But wala na, ila na nang gitangtang in the next budget. Actually wala na isguti ni PNoy sa Sona niya. He never mentioned na later on doon ako'y nabantayan, no? Kay while daghan maka highlights nga istorya basig malimtan na ako ni along the way. Okay. Nga usad jud akong nakuan nga gibantayan nga word ni PNoy katong yung nawala naman ang matuwid na daan nakadungog mo nakadungog ka sir pero ako kabantay wala na but for so long for the first Sona and then nagito siya ang na-mention ni boss kayo ang akong boss no mention niya ang boss pero kana katong unsa to nga kanang bag-o nga gihimo karon sa iyang kuan unsa pa nang mention niya nga katong makaraan sa una matuwid na daan wa gyud. Pero kibaw ka, ang wording rabaya ang wa niya, no? But the whole speech para nako is about that. Kinagsige man siya sultis pa pagbabago, ipatuloy ang pagbabago, ano ba? Katawa kung sulti ni mo lagi na mura na siya nanamilit. Ha? No, ano siya na kay. Manamit di sa kauman sa termino? Kada gabi ikonomat. Di sa kauman sa term? Murag siya makauman ra. Murag iya na bang gipasa sa taong bayan ba? Muna siya nga di makopirmi na adire duha na lang ka years akong nabilin. Kada gabi before siya matug magpasalamat siya nga ay nahuman niya sa kaadlaw. Mura ba siya dili ka-sure nga na siya permi. So gusto niya whether na siya sa eksena or wa mo padayon ni. So iyang gihatag nas mga tao inyo na ning trabaho pag padayon ining kuan changes. Though wa siya ni sulti sa eksakto na matuwid na daan pero muna yung pasabot. Pero ang boss naa pa. Kita pero anyway, murag akong na una-una murag na dadaka sa emosyon ganihan no. Okay, nanamilit niya. Usap sa mga emosyonal. Dili man siya imong sa una kay masige ba siya pangaway. Murag nihilak na napi ang pamilya labi na katong usad sa Kino nga bako dayon heblo na ka artista. Ana niya. Dili pero emotional gid na siya kayo. Emotional gid na siya kayo. Friends day mo, friends. Dili siya niingon ana sa iyang sa una pang interviews. Okay. So anyway, sa infrastructure no kanang daghan sila nagpahimong kanang kalsada nag-mention sila 12,184 kilometers ay lagi kaguol kung asa ni dapitan nila gibutang kay wa nila gi pork barrel. Ang DAP wa nasad mo nang maghimo na lang sila og supplemental budget para sa 2014 kay katulaging ang problema lagi sa DAP wa mangguto siya nga project sa General Appropriations Act. Kanang GAA himuon nila every year nga national budget. Silang tanan gi-approve man sa Congress. So karon kay wala naman ng mga discretionary funds, i-approve na makatog na ka kung asa na lagi butang ang dalan. Adil na to kagulan na asa ng daan ibutang kay pita na hatong daan rabag yun. Sir mo ato sang ihunong gamay atong discussion kay mo tanaw ta sa pipila ka mga highlights na nahitabo kanina no kan labi na sa local no og national.
Okay nani sa batasan sa may Commonwealth. O usa sa din sa ang mga rally day ganiya as early as kanang early in the morning na sila. So hinuon gaulan man towards the middle of the day no giuwan sila pero wa gyud naka pakgang nila na doon na sila daghang effigy ipang sunog-sunog every murag halos oras-oras akong tan-aw no doon na sila mga gagmay dagong effigy ipang sunog unya kuan sama sa gihapon na-contain sila in certain area unya katong ni duot-duot yun murag doon na sila bagong wire karong gihinganlan so tingon corrugated wire nga mas first time pa kuno nagigamit nila nga klase nga wire karon lang kuno nga mas na kuno murag I don't know wa ko kita di man makita sa TV god medyo na kuno tunok-tunok so so bag-o na siya nga klase so mo na siya makita nato ron isudo nga effigy Padayon ta sa atong discussion pero kanang rally di magid na mawag yun kay demokrasya ang mga tao they are free to say what they want no mo pong they are also free to file an impeachment complaint mo nang tulo na ang gi-face karon ni President Aquino pero iginahanglan sa nato na siya makaingon daw sa daghang ingon bitan ako nga sa muka nila bisag isang presidente na man sila kaya actually wala po na sila ang ma-complacent ra man pod ang nasa administrasyon walay mo duot nila walay mo puwersa nila kanang grabeng puwersa di man sila mo pugos pod og kuan ka ng tinarong sa matuwid na daan. No? Muna nga kinahanglan gyapon ikaw bisis sa free country niya. Ibalo ta kaning grupo doon puling kausa, no? Doon ay kausa, doon ay mga ideolohiya nga gusto nila kabuoton. So atol pa ng tahoron og ni believe kanila sila diya adto kanila og or di sagka. So ini yung ato basta the bottom line ani maayong peaceful gyud ang atong kuan. Peaceful lang gyud atong matag kalihukan kay kung maabot na gani ang madugoon nga panghitabo mao na diha pod nga lain nga muhatag og dautan nga imahen sa atong nasod ibis demokratiko kayo ang atong imahen karon sa gawas sa nasod kay makarali ka bisan kinsa pero kung pasubraan na sad gaduna na kinabuhi nga makalas o bisan gani mga dugo lang nga moagas lain ka na ang pagtan-aw nato dayon sa gawas sa nasod so doon na epekto sa atong tourism kay nakahisgot ra bata og si PNoy ganihag tourism about tourism kung unsa na atong kalambuan di ba unya karon sa atong mga dugang na Sona highlights no naghisgot sad siya og public-private partnership kay daghan man kaay saway ana niya nga dugay kaayo ana pero ingon siya nga 7 projects na finally ugay kay ni sugod ang the first one but at least na no from December 2011 hangtod sa June 2014 no 7 projects na unya ang value ana 62.6 billion pesos. Okay kaya niya. Sa una, naghisgot pa siya nga, sus, maglisod, gitag huwag investor, kaya wag ganahan mo apil, pero mahatag patagta ng klaseng incentive. Diba? Kasi mga garanti, haron lang example lang ng mga... Karon, sila na mag-ilog. Sila pa mo bayad na tog premium. Haron makaparticipate sila sa bidding. O, lain lagi, diba? Pareha nang mahitabo karon sir, kanina klase public-private partnership. Pareha nang nahitabo karon sa airport at ang development, diba? Sa Mactan, diri sa Cebu. Diba, doon ay usa ka kuan kanang usa ka kompanya nga langyaw nga mo develop sa atong airport nga usa ka itawag airport resort, di ba? Na-mention po na ni kuan PNoy ganiya, sweeping lang nga improvement sa mga pasilidad sa atong transportation. So usa ka example lang sa private kuan public private nga partnership nga dunay kuan dunay mga dato nga negosyante nga moiuna mohimo sa infrastructure mo dumala sulod sa pila ka panahon or tuig and then hantod sana i-turn over sa gamahanan or magsabot na sa nuglain nga kontrata nga padayon sa lang mo dumala. So pareha na mura og kumon po na kay sa mga bisan kani pribado nga tao, di ba? Wala kay kwarta. Ako na ko yuta, gawas sa kwartahan na makasir makatukod yung ka og ako na ko yuta. Wa ko'y kwarta itukod sa building, nga ikaw kwartahan man ka. Dong magtukod ko building dire niya. Pag-abang lako for 25 years kani minimum ra then after 25 years i-turn over ng yuta og kuan ka ng ako na building after X number of years, di ba? Mo na partner sa gobyerno gihimo gyapon na. So sige, unsay sunod diha nga? ang next din nagpasalamat siya sa mga nitabang sa task force Yolanda kay dako og gyud ka ito nga pinakakusog to nga storm no to ever make landfall in world history. Imagine na lating kusuga niya 44 provinces ang naigo out of our 81 provinces. Unya ang nawad anong balay ato mga 1.4 million basta kay 4 million
people good ang na displaced ato, no? So ang mga households na more than 1 million sa astang lisuraan na. So pasalamat siya sa cabinet officials na murag pas ba o daghan ang nisaway kay murag hinay kuno kaayo, but ingon siya, even the United Nations said na murag paspas na kaini, no? Kay kasagaran ko, no, it takes 1 year to reach the murag rehabilitation phase, kay relief pa kuno ang 1 year, but sila kuno mismo ningon na, uy, 8 months pa ta na naman ta sa rehab phase, di ba? So murag kusog na siya. Oo ba? But anyway, dahil lang po no pasalamatan kay mo to, sige. Di magud kay na payuban nga area hantud karon nga wa pagyud na makaluoy lang sitwasyon ba. Anyway, ako suporta ko ni PNoy Sona, nagpasalamat labi na sa ato mga foreign donors, mga private companies, mga kanasuran sa kalibutan nga sus kuan gyud mas paspas pa magani sa uban nato sa ilang pagtabang, di ba? Diri nga human sa mga kalamidad katong linog, katong grabe katong last year na katong linog sa it was October 15. It was a Tuesday. October 15 and November 8 katong Yolanda. Yes, Friday so sunod-sunod gyud to, so makasabot sa atong kagamanan o lokal nga mga kuan, mga nagdumala ng atong opisyal nga grabe gasunod-sunod ang atong mga kalamidad atong tuiga. Pero pasalamat kita kay dunay mga pribadong kompanya dinhi sa atong nasod ug sa gawas nga kuan gyud kanang walay kuan ba unconditional nga tabang. Kuan nga wa gyud say condition nga tabang, basta kay tabang lang gyud sila nga tabang nga makakaon ang mga tao, matambalan or mapahiluna sa maayong kuan, maayo nga kahimtang nga kuan kanang luwas basin doon na pa mosunod kalamidad. Anong gitawag ni PNoy og pambihirang cooperation. Pambihirang cooperation. Pasalamat ba po siya sa foreigners ba? Foreign government, citizens of the world nga nitabang ana. Angay lang yun nga tabangan. Atong kuan balikan atong discussion. Human aning pipila ka atong atimanon sa kuan. Sige, Hilig ka ba masaya o hip-hop? Chance na nimo kini! Apil na! Sa Sunstar Bisdak Magazine, bangga sa sayaw Metro Cebu Edition. Aduna kitay managlahing eliminasyon. Sa dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Talisay ug Lapu-Lapu. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa 254-6100, Local 123 o 203 o pangita si Chamrical o Giovanlu Bacalia. Had your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Dong, dili lang kay init ang discussion diri sa atong duha, no? Grabe sa kaayo sa netizens, no? Kay samtang naghatag si President Aquino sa iyang Sona, naramay daghang kay ng komentaryo sa atong chat room, no? Sa atong basahon lang uban nilang komentaryo. Kini gikan ni Restituto Pilar Gabriel. The problem on poverty cannot easily be solved, especially in the city. Cebu City tingnan no? Oh, siya may hisgot unsang city, okay. Otso siguro. While the city government through its proper agencies takes cognizance of this problem, yet the help extended is not sufficient to alleviate their living conditions. Di kay ka nagsuwatan eh? The situation is getting worse as the exodus of job seekers from the towns and neighboring provinces continue, and their influx aggravated the problems of the city government to wit. Muna mo problema, the problems of informal settlers, sanitation, crimes,
presence of beggars around the city, using sidewalks and skywalks as sleeping areas. Those are awful sights, especially to the visitors and tourists. These problems cannot be solved by the local governments alone. The national government, through the coordination with the provincial and city governments, must sit down and plan out a master plan to help minimize or stop the exodus of job seekers going to the city. Hopefully, these problems will be included in the forthcoming SONA. Yung pasabot siguro ang gikan sa provinces mo ari sa city, no? Mo nang madaghan na kay informal settlers, ano. Bito lagi mo ko na nga. Wala nang gisgot agriculture. Sa informal settlers, no? Mo ko na ko nimo nga og maayong ato ang kuan, ang rural man god agriculture, wa may maayong opportunity gud dito. Walay backyard farming, minana ang parokyal kay panahona sa mga tao dito sa pagtilis ng land. So mo na siya na ari syudad. Dunay usa nga kuan netizens nato nagpadala gikan ni Noem Lardizabal Dado. Only today, right before #Sona 2000 form RT at Vergel Lopez, Aquino has signed the Master Rehabilitation Plan for Cebu, Bohol, Samar, at Sunstar Online. Yeah. So, kung siya, nalipay sa siya, pareha nato nga, na-sign na ang Master Rehabilitation Plan, no? Kaya ako, gid ka itong kuan, grabing guba, no? Okay, napilain. Okay, sa Sunstar Publishing nato ni nakuha. Ato ni kauban. Nasulti na ba ni President Aquino ang mga issues na gusto ni mong sigutan? Okay. Waiting for FOI and energy crisis. Wala siya nag-mention sa Freedom of Information Bill. Mo bitaw. No? Wala. Pero ang energy, na siya gamay gitapsingan nagsulti nga kuan kanang we are working towards kanila kay El Nino ra ba pagandama po dato. Ang economy as it grows, magsige man sagdako ang atong needs no for energy. Ira lang ko nang gitrabahoan. Pero niingon siya na sabton lang sad ninyo nga usahay na po yung mga other concerns like kini mga aging plants nato na magkagang-kagang niya kinahanglan maintenance ana ni mga shutdown niya mag-expect buta na ika El Nino magka-problema atong hydropower. So murag yang gi-manage ang expectations but iniingon siya nga naa nay mga gipang build na power plants but it takes a long time ang gudong. Pero para nako wala kay to na kuan niya. Wa kay niya na purma ang iyang pagpasabot unsaon. So pirma kita pareha nang suwat niya nga kanang kinsa na gikan ni kalibot ko suti si Arvin D. Cruz. Iyan ning kuan. Comment siya sad. Sakto tinuod ka. Wala FOI og energy. So FOI ato ra ba ni media? Freedom of Information. Kana siya that is to help kana bitang force the people in government to be honest. Kay with that law, di lang kay para sa media, any person, any Filipino can go up to a government office, mangayo siya og kuan pwede siya maka-request og kanang public records, mga kontrata sa gobyerno. Transparency sa pagdumala. It's mo ni kuan ni Pinoy nga ang matuwid na daan dapat transparent ang pagduma. So kung sa sinugdanan sa atong kandidato pa siya balikan nato gamay. Pag kandidato pa siya na bago pa siya nga presidente, mura man siya og kusog kay siya og kaning kausa about FOI. Bitaw niya nausab. No, so kaniman god ang FOI usa ni siya sa para nako pinaka number 1 nga grabe na gyud kay ana ko pinaka number 1 nga basihanan usa para tawgon nato nga transparent ang pagdumala sa usa ka gamahanan kay abi nimo kahataw kag documents dayon maas kag documents pila magasto ani nga kuan. So that's the number 1 basis for transparency ang FOI, not just sa media sa ato ang we are after of information to atong i-disseminate sa atong mga audiences atong mga readers. Diba kung kang hilingig sa Canada ang ilang ang ilang freedom of information, pwede ko ka-request sa email communication between two government officials. Nindot ka. Hilingig ang atong hilingig taon diri humba ra. Pero grabe ngilig. Okay, kini si Arvin D. Cruz na pa siya laing komentaryo. Siya gihapon very active. So, but nimo Pinoy. Leyte Water District Operation 2 days after Yolanda. I was there. Liar ka. Yun siya din sa #Sona 2014. So, grabe gani mga ako wa ko na soko ha. Ako lagi basa gina abagahan ko sa mga
apostrophe. So ato pa mura ni seg nangisog. Dili mo rag yang ipasabot ba nga kinsa nga hatag nimo ana nga information di man tinuod ako bina didto. Pasabot may tubig malagi. Mao ni siya. Doon ay among giingon ganiya ang basihanan nato lagi kanang ato nakita sa palibot. Mo balik sa akong story ganiya nga mag-unsa man ang mga numero nga tag-as kaayo, maayo kay nga numero, pero ang realidad pagduha nato sa atong pultahan sa atong opisina sa balay makita nato makaluluoy, emotional sa gito, makahilak sa no? Ikaw pwede na kas drama. Napailaing komentaryo si Jairo ba ni? Niingon siya, impressive. He is such an impressive president after all. Yeah, very impressive. Kay may man mura ba ito sa natats nga kanang emotional gaya kung ikaw yung magtanaw, mura jud ka og labi na kanang pareha ni Chris Aquino nga nagtanaw so niya. Bali yung kuan kanang nahilak yung I think ang gipasabot sa impressive ang accomplishment, di ba? Or imo impressive ang delivery. Awa siya mo specify. Wala man specify. It could be the delivery impressive or ang content sa iyang it's impressive. Kining next comment mo ganahan ka. Sige. Gusto ko marinig, Tagalog ite. Okay ka, sige. Gusto ko marinig tungkol sa tumataas na presyo sa merkado at gasolina. Kani. Si Sakto ni. Glenn Fidich Apayart. Wa mi siya nikisgot, no? O kaning walang magisgot siya ngano kung dapat to i-accelerate para matabangan kaning problema sa gasolina. Kay every time nga mo kalit taas mo domino effect sa tanan kay mga paliton tanan yun. Pero kanang gasolina a little bit difficult kanang it's dictated by international world prices demand and supply pero nakadundong maguto panahon ni Marcos katong doon na siya nakakatiguang sige. Di sa bata pa ko ba? Gusto sa akong lolo. Gusto sa akong lolo panahon ni Marcos. Doon na to OPSF, right? Oil Stabilization Fund. Stabilization Fund. Giwagtang to kay labi na karon himo naman tang deregulated. Yes. Sa una meaning kato regulated. Gusto atong panahon nga dili direkta kung makaya pa sa gobyerno nga ma-infusan gikan sa DAP. Pwede ka sa DAP. Then layo ra bita ako lagi connect. Pero ambot naka-connect mo ni atong tingpaminaw karon. Pero ako itong i-connect kay mo man gud siya kung mag-increase ta og usa ka semana lang, that's the time siguro ang maka-intervene ang atong, di ba, ang Bangko Sentral mo intervene mo kana sila kung dunay something wrong with the kuan sa money market, doon na may intervention sa to buyout, selling, buying ana. Kani mo na gyud ta dapat nga tabangan as direkta ang masa mo ay makakuan. Pero kani gasolina ba ang what we are trying to do is we're trying to be energy independent bitaw. Mo nakita rin mangitag atong own sources although wa kay daghang sources but at least diyan ang paingon. Pero sa pagkaron nga wala pa kakitang sources. Why kuan? Ako ning ko galingon nga baruganan. Imo ning Sona. Ako ning Sona nga. Nganong ato man tanong gi-deregulate. Mas maitong regulated unta kay dili ka pataka sila og pasaka niya. Doon na pa to ingon nila nga cartel. But anyway, that's balik ta sa Sona. Wait, pero kanto sa merkado na di siya gihisgutan katong sa taas na presyo sa bugas, di ba? Iya man tong gipasabot na dunay nag-hoard og rice. So mo na mag-import sila haron mo daghan ang supply. Yang gihadlok na ala sige pag-hoard mo naranay kuan 6 months ana madaot na inyong rice kina ibaligit na gyud na ninyo. Nay sunod gikan ni kuan usa ni kamote. Kamote KD no insa AFPN. Unsa man daghan kay sa ng AFPN? Di ko kan sige lang ato lang kani Armed Forces of the Philippines basig naminsan magud ni Pinoy ganiya atong mga purchase about mga helicopter assault rifles ibulo ka nga at first doon naman yung mga issue it's not that nga di ba at first doon na gyud mga issue sa pag-purchase kad labi na katong arms gikan sa Israel di ba o uban so mo na nga mo siguro nang ipasabot ni kamote, no? Usa sa atong kuan. Kamote mo ba ning pasabot o basa mo ato imong sabot. Basig mo po ni sabot sa atong tan-aw na mati nato karon. Ang sunod mabuhay si Pinoy gikan ni kamote gihapon. Mura siya masuko. Nalipay day siya. Nalipay siya. Okay, nya kaman si ang daming pasakalya siguro ni. Maaasahan talaga yang si Idol Ping. Si Ping Lacson no? Iyang rehabilitation czar. No mo nag-take charge sa kanang rehabilitation of all those areas nga naigo sa kanang Super Typhoon Yolanda.
Dayon Egi Gutierrez? Egi ba ni? That's just a plan, not an implementation. Pero wa siya ni-specify kung siyang gitirahan ang tibuok Sona ba or certain parts of the Sona, no? So, doon na po yung abangan ang paliparan sa Puerto Princesa. Here. Sige. Abangan. So, sabot siya nga, unsa kani, ako, nakadto ba ka lately sa Puerto Princesa? Ako, murag, wa pa ko kangadto. So, basin na, sige, pasabot, unsa kani sa Puerto Princesa, murag, ato lang ning kuan, ingnon nga, basig, doon ay, dili maayo nga kuan dito, labi na, na-stop ang project sa katong, para improvement sa comfort restrooms, no? Sa DOTC. Puerto Princesa, kuan na daw kay na siya nga tourism area, no? Pero nila sa abangan ang paliparan. So, airport niya siya. Upgrading, no? So, pero ninot nila kung ano, gikan ni Dugong Pinoy. Bakit ang Tacloban na pabayaan? Saan na ang pera galing sa foreign donation? Asa na ko, no? Di ta katubag anak, kay dili kita nagkupot sa kwarta. O, di ba? Dili ta katubag anak. Sige, so, sige, okay. Anyway, ilan ang una-una, no? Ilan ang una-una nga angay po nato paminawon. Uy, kini naik ko ano, naikuan sa DAP kanang murag giigo nilang DAP ba? Gikan ni Dugong Pinoy. Canned message, defense mechanism to justify the corruption spearheaded by Abad. Okay, si Butch Abad man to, budget secretary mo may... Siya magyud ang designer anang DAP ni Pinoy. Disbursement Acceleration siya Program, design which uses the savings from the executive budget for those other programs na wala gi-identify sa General Appropriations Act. So, in fact, si Kuanana, murag ang investigation ongoing na karon, in fact, gipatawag nila sa Senate niya, mula gito, yun lang nga, murag ang sakto nga nangutana, si Nancy Ramsat siguro og si Senator katong anak ni Kuan, nalimot na ko. Katigulangan na pero kini sa kuno nang daghang nang reklamo ni sa Yolanda, was na murag dili sakto ang information ni Pinoy kay kini si naputol ang kuan something Gutierrez nagkaroon ng kuryente sa mga lalawigan na pinsala ng Yolanda was not December actually, it was February. Di ba? Diba? Edgy Gutierrez din Okay. So, unsa pa? Pero kini uban okay sila. Attorney Jama Mutok satisfied. #Bangsamoro man ni siya. Kani sang Bangsamoro. Bangsamoro siguro ni siya nagisgot na satisfied. Actually ang Bangsamoro na di pa gina siya complete as a law, di ba? Kay framework pa man ang nalagdaan. So ang problema karon comprehensive agreement on the Bangsamoro. The framework, napasarang framework. Pero katong detalye na katong di unod ug unsa Bangsamoro mo nay naglisod karon og wala pa na siya gani napasa sa Congress. Wala pa kay naghimo man og draft ang Transition Commission unya gihatag nas Malacañang. But Malacañang had many kanang changes ba? No, nya kubasa kung magkasinamot na sila, ila na nang ihatag dito sa Kongreso kay it's a law man. It will be the Bangsamoro basic law. Once mo okay na ang Congress ana, then ihatag na balik sa katong covered area sa Bangsamoro unya mag-plebiscite sila. Nya kung ma-ratify na di bali okay sila, that will be the law that will govern the Bangsamoro niya sa Mindanao, part sa Mindanao, autonomous region in Muslim Mindanao. Mo lagi na I was really surprised katong before mura man ang pag-sign sa Bangsamoro gani, di ba? Ni sign into law nga ni down na silang arms kay mo to daghang gi-hype gini siya ba? Pero di pa gito dapat nga hype kay ngano framework pa man to. Ang kaning tinuod gyud nga balaod kani pa man nga dugay nakausad o dugay nakairog ron ba? Nga naa daghang pang mga kuan posible pa gani nga I doubt kung mahuman ba ni sa kuan ni Pinoy sa kaning iyang target is this year mapasar unta sa Congress ang law. Pero unsaon nga namay ang Bangsamoro naapon sa ilang concern. So mo na atong tanawon karon. Kini 17 years in the making man ilang Bangsamoro no. So I feel confident that siguro they will have to work out the issues. Mangita lang sa paagig yun, no? Bitaw. Kaya ang problema sa Mindanao, di mo yung about the law, it's about poverty. It's about sa atong tiyan. Yun. Muna nga, ako, I'm really after nga namati ko, unsa gyud plano sa Mindanao para sa pagkuhan. Kanimong kagubot, mawala rani ko ang mga tao na ay pangita, dili gutom. Muna apil ang kuan, mo apil sa kining sa Bangsamoro na aman say wealth sharing, revenue sharing muna na. Diha sila pod bahina ra ba na nadugay kay
Hibalo ka dili na usa ang kampo ang government of the Philippines dili mo kuan. Doon na po yung mga concern sa other party na concern. This is about kanang peace and order, no? Sa Mindanao. Okay, say atong sunod nga highlight diya. Patay mga highlights diri, mga okay, nagsulti siya nga ang Project NOAA na makahatag na og better forecasts, no? Yeah. Karon masayo na pag kanang reduce sa casualties ini ka storms kay mas masayo og evacuate ang mga tao kung hibaon gid lang asa dapita gid na magkanang baha. Maayo na. Kana labi maayo kay kinahanglan kita prone ang atong nasod naagyod sa kanang gitawag na Ring of Fire nga or Typhoon belt pod. Typhoon belt pod Yes, kay yes. tanang mga kuan mo tong pinakakusog nga bagyo sa history na naabot nato dire. So kinahanglan you have to be prepared. Di lang kay ang government kun mismo ang pamilya down to the unit sa family, komunidad, sa LGU, hantod sa nasod sa pangkinatibukan. Sige. Pagka naman tagna-discuss. Unya murag dang kita discuss niya ubisag discuss na to di gina tay mahurot kay murag putag magsuna og atong hudton gani share, no? Daghan Murag atong magkapangutan na sa details. ikuhaan na to si Pinoy na atong siyang gi nani magdubli na ta sa suna kung ato pa ning hudton. Ato ta sa iyang mga ratings, no? No, maayo ko ta ang ratings. So actually ang iyang trust and performance ratings ni down man ni siya, no, di ba? Early this year, mga February, nasa sa around 76. Then, just late, early, this July, ni down sa into 56. Pero 56 is, kanang, more than 50, no? Di na ko makuha ng igsa, it's around mga 50 plus or 56. Ni down, dako-dako ang pagkuhan sa trust and confidence rating. This was kini nga time nga gihimo ni mo ni pagsulpot pod sa kaning DAP issue. Mo ni ubos gid ang kuan sa ratings, pero I don't know, doon na pa other mga surveys o mga ratings bahin sa iya. Pero kining ratings ako ipangutanan nimo lain ni ha. Kuan ni ako ipangutanan nimo. Kung ikaw pareto ni Pinoy on a scale of 1 to 10, ang 10 pinaka highest, no? How do you rate the president's performance based on his SONA? Mas siguro ato nang ipasa sa atong mga namati karon, no? Kay kana murag 5 years ta diri ana maghuwat ta sa ilang reaction. Ikaw lang kay nitan-aw man jud ka sa SONA sa 1.5 hours. Ikaw na. Based on that, ako happy ako sa iyang SONA. Ikaw ra may 1 happy. Sa akong SONA it's I'm happy in kuan sa dahang punto, pero 6 or 7. ikaw. Ikaw 6. Ako mga nasa 4.9. Klaro jud kay nga wa ka nalipay. Bitaw. Di ano 4.9. Dalay point. Kay hibaw ko kay imong gusto yang SONA is 5 hours para katong detalye sa agriculture ug infrastructure ma-appeal, di ba? Kana man 9 na yang rating ana. Wala nagda mag-share pero sa gag. Mura pag si Madam Auring, murag mao ra kay ginawa na ra ba dyan. Hibaw ka kay naghiskot makag reactions, no? So para sa atong katawhanan nananaw, for more of the president's SONA and reactions by other officials, get a copy of Sunstar Cebu or visit our website at www.sunstar.com.ph. Mabasa usab ninyo ang reaksyon sa katawan sa Sunstar Super Balita Ugma. Nami diha kami napugo sa Super Balita day. So basaha sa danga akong akong istorya dili kay bahin naman sa balita. Unya muna ang akong closing statement dong. Kanang dili sayon magpresidente, so ang gusto mo dagan pagka-presidente, maghuna-huna og maayo, ug ang mga kritiko pwede sila mo criticize kay it's a free country, no? Pero kanang katurang maganahan mo criticize for the sake of criticizing, bisag walay good intention ay lang mo ga-appeal kay gubot na kaayo. No, magtinabangay na lang tangtanan kay ningon ra bas Pinoy na hantod 2 years ra siya, ikanaog niya ang taong bayan na ang magbuot kung padayon ba ang mga pagbabago na iyang gisugdan. Sa ako sub-chair, magpakabana kitang tanan, no? Labi na sa akong sa SONA bisag usa kini ka pakipulong sa presidente, tagaan na to higayon kay kita ang lumulupyo nga nagpakabana mao ginay makatabang sa pagpalambo sa ato ang nasod, no? Kay ang unsa ilang gihimo mo na atong kaugmaon. So ug gusto kitag maayong kaugmaon, mao nang maningkamot og magpagabana kita karon. Muna, chair nga,
daghan mang mga punto pod nga nalipay ko sa taho ni Pinoy sa katawhan sa iyang State of the Nation address. Na ikaduha, nalipay sad ko kay una kining higayon nga ni nahimo kitang tigpasayon o posts gitawag na to post Sona nga analysis ba ni or discussion uban nimo nga usa ka tinahod nga editor, award-winning nga editor sa Sunstar. Unya hibalo ko nga nagpakabana jud ka labi na sa FOI. Tinood na. Okay, magpasalamat sa mga tao na ni-join sa atong discussion, katong ni mga netizens na nagpada sa ilang mga komentaryo. We hope that you will keep continuing to send us your comments kay kini atong sansar.com.ph. Kaya pirmi maning open, pwede na mo mga komentaryo. Unya karon maayong gabi sa tanan nga nananaw. Salamat. Daghang salamat. is yung food security, food sustainability pa rin. Ramdam pa rin natin na kulang pa rin yung preparedness natin, yung plano natin for food sufficiency and sustainability. Sana mabigyan niya ng panahon din yung mga pangangailangan ng mga farmers. Support system natin sa agriculture, sana ma-enhance pa. Sana bumaba ang mga bilihin at magkaroon ng maraming hanap buhay ang mga tao. Magawa niya ng solusyon ang political dynasty or patronage politics sa ating bansa. Ilan lang nakikinabang sa lahat ng mga resources natin at samantalang marami naghihirap. Ang gusto ko sa kanya, lahat ng talaga, pagpatuloy lang niya yung pakikipaglaban na anti-corrupt at lalo higit sa lahat, tulungan niya talaga yung mga taong naghihirap lalo sa panahon ngayon ng pagbagyo. Sana magpatuloy yung kanyang policy pagdating sa military modernization at saka yung kanyang policy with regard to South China Sea. Even though maliit tayo na bansa at madaling ibuli ng China, pinapakita niya naman na we'll be able to defend our interests with regard to South China Sea. Pero para sa akin, I'm OFW with 3 kids. Pero mas maganda siguro yung ang pag-igihin niya yung mga Pilipinong nagtatrabaho sa abroad. Kailangan pag-igihin niya yung mga trabaho rito para hindi na sila umaalis. Sana yung mga professionals na pumupunta sa ibang bansa, proteksyonan din talaga sila through the labor and other benefits for them. But they should also be protected while they are outside the country because their earnings is really coming back to the country. Panindigan niya na kanyang mga sinabi noon na tulid ng daan.
Every fourth Monday of July, the President of the Philippines delivers his SONA, or State of the Nation Address. It's the time of year wherein the Chief Executive reports on the status of the country and tackles the government's agenda for the coming year. Let's take a look at 5 fast facts of the past SONAs. The first SONA was delivered by Commonwealth President Manuel L. Quezon in 1936. During the Second World War, from 1942 to 1944, there were no SONAs delivered. From 1979 up to the present, the SONA is delivered on the fourth Monday of July as provided for by the provisions of the 1973 and later the 1987 constitutions. President Ferdinand Marcos, with 20 speeches, delivered the most SONAs, while President Sergio Osmeña delivered the least number of SONAs. He made one in 1945. President Elpidio Quirino is the only president who was not able to appear personally to deliver his SONA. Quirino delivered his SONA through RCS, or Radio Communication System in the United States, and was picked up by our local radio network. And lastly, in 2010, President Benigno Aquino III was the first president to deliver his SONA entirely in the Filipino language. Today, Aquino is set to deliver his 5th SONA since he was elected in 2010. Sa aking mga boss, ang mga minamahal kong kababayan, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Matag ikaupat nga Lunes sa Hulyo, ipahigayon ng State of the Nation Address kun SONA. Mao kini ang panahon nga mohatag ang presidente sa Pilipinas og report sa kahimtang sa nasod. Ug karong adlaw, si President Benigno Aquino III mohatag sa ikalamang SONA. Pipila ka mga tawo dinhi sa Sugbo ang among gipangutana kung unsa ilang buot madunggan gikan sa presidente. About sa kuan K-12 curriculum, kay last batch na ba ang mga third year karon sa high school. Nya ang K-12 curriculum pabingka ng pabinaw na mo kay murag dili pa na siya angay sa atong bansa karon kay tungod kay murag wa man siguro budget pa kay kasagaran sa mga school karon wala pay tarong nga facilities. Dili mo taas ang mga kuan unta ba presyo. Kanang sa presyo sa mga alaliton. Kay ano ba kalisod ang ato rong kuan. Ang ato no kanang mga pinabuhi nga na. Ang gusto na kong i-discuss niya dire sa nation ngano nga tong ang Pilipinas luag kayo. Luag ang Pilipinas ba sa trahedya para sa gawas sa India ang Pinoy makasa dikto. Putlag ulo ana mandiri ato ako makasa ang taga foreign ditso ray iguray i-abort ipao pauli o silang country. Antod karon nga since pila pa na ka years kanang drugs wala pa gyud na makuha gyud niya gyud wa pa gyud na masolusyonan da nang nag-continuous pagyapon ba kay sa pila ka generation nga presidente wala pa man gyud na siya makuha gyud. I would want the Aquino administration to tackle on is the Sangguniang Kabataan or the SK. I think with proper implementation, the SK really has a great future. I mean, it would really give great benefit not to our entire country because the SK could be the direct link of the government, or I mean the local government units to its people, especially the youth. Nga, diba? The youth are in greater number as compared to the adults. So that's the issue I would want the administration to tackle on SONA. PNoy, I'm your boss. It's not too late. You still have 2 years. Ikaw, unsa may gusto nimong madunggan sa SONA ni President Aquino? Hilig ka ba mosaya og hip-hop? Chance na nimo kini. Apil na sa Sunstar Bisdak Magazine, bangga sa sayaw Metro Cebu Edition. Aduna kitay managlahing eliminasyon sa dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Talisay ug Lapu-Lapu. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa 254-6100, Local 123 o 203 ug pangita si Chamrical o Giovanlu Bacalia. Had your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication.
You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph.